Mga ginikanan patabangon sa pagbantay sa mga bata sa eskwelahan pinaagi sa Parent Patrol nga umulon sa Cebu City Police Office. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Sakto na Luan, naghiusa karon ang kapulisan, mga ginikanan, lokal nga kagamhanan uban pang mga stakeholders sa pagpanalipod sa mga bata. Pinaagi usab sa programang ilang ilusad sa sunod buwan ang Parent Patrol. Giila sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang kamahinungdanon sa papel sa mga ginikanan sa paghatag og kasiguruhan sa kaluwasan sa ilang mga anak sulod og gawas sa eskwelahan. Subay nini gikadagdang ilusad sa Cebu City Police Office ang Parent Patrol sa sunod buwan sa Setyembre. Ang mga ginikanan ang moabag sa mga pulis sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa tunghaan apil na ang pagsusi sa mga bag ug ubang butang sa mga tinunan. Apan giklaro ni Lieutenant Colonel Oriol nga plain view lang ang himuon sa mga maglangkob sa Parent Patrol sa mga bag sa mga tinunan. Parent Patrol program is a PTA-based volunteer program sa mga ginikanan with the Parent Teacher Association na mo render of patrolling additional security. Samtang kadtong mga ginikanan lang nga sakop sa PTA o adunay mga anak nga nag-eskwela ug ang makapasar sa evaluation ang mahatagan og accreditation sa pag-appeal sa Parent Patrol. Ang ila raguro sa Parent Patrol sir is to coordinate, inform the principal of the incident, and then they will bring escort the concerned child to the office. Samtang gimugatan sa usa ka mental health expert ang kaminungdanon sa pagtutok sa mga ginikanan sa ilang mga anak, ilabi na sa paggiya sa mga bata. Labaw sa tanan ang nanghinubra nga paggamit sa social media nga makahaling sa curiosity sa mga bata sa paghimo sa mga butang, ilabi na kung aduna kini gipamati nga dili maayo. Importante gyud nga ang bata imo gid siyang gahinan og oras nga makig-istorya ka, ma-express nimo nga love nimo siya kay dili man na siya wala siya power nga musulti nga paminawa ko ninyo. So kita as parents atong responsibility nga atong i-monitor unsa ang gihuna-huna, unsa ang gibati ug unsa ang gibuhat sa atong anak. Samtang gitugan sa opisyal sa PNP nga kasagaran sa mga tinunan nga nalambigit sa pagpanghulga sa mga eskwelahan, pulos personal ang hinungdan nga dili lang gustong maeskwela. Ang uban anaay gikalagutan ug ang uban gusto lang magbinuang. Sa Dakbayan sa Sugbo adunay 5 nga pagpanghulga ang ilang natala ug usa ang nadakpan ug napasakaan ang kaso. Sa probinsya sa Sugbo adunay na po ang nalambigit sa shooting threat, apan usara ang nadakpan og napasakaan og kaso kay ang 70 man mga minoridad nga nagedad og 14 anyos paubos. Tungod kay gusto na din nilang ma-postpone ang klase. So, igunan na mga rason. Sa bata, among giturn over kay naama na sa 9344 nga iturn over sa DSWD ang minor. So amo na lang Luan, usas sa subling gipanghimugatan sa mga stakeholder ang kining paghatag o pagtagad mismo sa mga ginikanan. Pinaagi sa pagpaminaw sa mga yangungo sa mga bata aron ma-resolve dayon ang isyo kung doon naman sila isyo nga personal, ilumina may kalamigitan sa ilahang eskwelahan. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.